Hello mga ka-idol, may hapon. So naglungag ako karon mga ka-idol. Oo, nabukal na ni siya. Kuha na ning lundan. So mao ni atong bugas karon mga ka-idol. Pino ni siya, kato ning binlod. Oh, mo atong ilono diri, mo itong lungagon karon. Yan. Mais ni siya mga ka-idol. Itong ning binlod nga gitawag ni siya numero 16. Oh, puti kay mga ka-idol. Lami kay mga ka-idol, oh. Oh, puti kaayo. Tapos ato ang ukayon. Ukayon dyan ni mga kaidol kay mais mani, di maninghuman. Ato ara ning kuanan mga kaidol. Parisan ni nato karon og utan nga kamunggay. Parisan po nato ni unya og buwad nga sinugba. Ayan mga kaidol. So kay nahuman naman ko og lungag mga kaidol og kanon. So nanasad ko gi-prepare diri mga kaidol na nakoy kamunggay. So sagol nato sa kamunggay kay alugbati. Yan. Kaya atong ipari sa ato ang mais karon mga kaidol nga akong gilungag. O ato ana sad ning utanon karon mga kaidol kay mo ni atong isud-an diri karon. Yan. Thank you mga kaidol.